nagpa-vaccine ko karon adlaw. Nakakuha na ko og employment certificate kay isa man sa requirements employment certificate ug ID. So na ako karon sa guard nagpaabot sa Grab. Na ako'y kauban niya same me og schedule 9 o'clock karong morning 8:30 pa man adto mi sa UCLM University of Cebu of Mandaue. Nakasakay na mi sa Grab ug pagsakay nako sa gawas ako'y nakita nga nagpintal gani ka ng kilid sa karsada. Tanawa si kuya may gani gili init. Unya nabot mi sa UC timing sad nga pag abot mo nakalim ko dayon mo kay una man to ang online registration. Passport para online. Yan ay nagpaabot atong nag-walk-in kay entertain man nila sa walk-in kay siguro mas gusto sila nga mahuman dayon ang pagbakuna aning AstraZeneca. So paspas ra jud way problema ang amo ang pag adto sa papagbakuna. So padung na mi sa second floor, paspas ra jud kaayo maabot og mga 15 minutes. Dali ra jud kay sa ngatanan. So nabutan mi sa second floor. Dito na mi sa check up sa lahi nasad nga room. Kay by room man ni siya. So ari na mi diri dito. Nga naa na say nagline dito. Kay magpa-check up dito mahibaw-an ang imong blood pressure, naa kay mga pangutana sa imuha sa kanang mga doktor. So while nag-wait, camera ko. Pero okay ra man dili man bawal mag-camera. So ari na ko diri sa pag-inject na paspas ra jud kay sa nga tanan. Pero relax ra sinang bandin. Wala man ako yawan da pa man ang pag-selfie. So ako ana jud hapit na jud nga ako. Pero wala jud ko na kuyawan. May pagkaisog sad sinang bandin. So nag-wait ko sa ako ana. Yeah. Okay unta nga musugot lang ang nurse nga mag video ko samtang nag-inject ko. Mananghid lang ta kung ako ano. So mo na guys. Relax lang sinang bandin samtang nag-wait. While ako na wala ko na kuyawan pag ako ana o yung torn. Okay ra man di ay. So nanas ng bandin iyan na. Yes, sir. Ano mo sa kanila schedule sa 36 na ako? Kasi yung papel na sa kawas ko. Ugnaan ako sa monitoring area. Wait ni diri og 30 minutes monitor ang blood pressure. Pangutan-on ka kung okay ra ba ka. So i-monitor ka nila maayo dili ka dayon palakawon nila. Tan-aw nila kung unsa reaction sa imuhang body sa ilahang gi-vaccine. So mao na akong gipakita nga papel na adi ang number nga kuhaon na nila og na ako'y tambay. Kung hilantan in case mo na imnon. So daghan ang nagmonitor, nakita ninyo. Busy kayo na sila og kuhag mga blood pressure. So mo niya akong gipakita ako ang number nga paracetamol free. So naana diha ang mga tao nag-wait. Nasay mga senior sad sagol pero kasagaran ang di ba okay ra sinang bandin. Kasagaran nga nagpa-inject kato na ang mga nagtrabaho. So pag human ako dito ko sa gawas, human na ako vaccine, na nako sa exit, naghuwat ko sa akong kauban. Duha man mi kabuk nagpa-vaccine sa office. Duha mi kabuk na schedule karong adlaw June 11. So ako siya gipabot kay murag nitaas siguro iyahang BP, iyang blood pressure. Mo nang nadunggay siya kay diri man good
i-monitor imong blood pressure. Ako kay okay ra man akong blood pressure pero buyag mo to ni diretso ni turotoy ko nya nahuman ako. Nilingkod ko diri ako siyang gipaabot. Samtang ko paabot magtabi-tabi ko tanawa, di ba obvious na ako sa exit area. Nighuman ani nga room, pwede na ka mo uli. So paabot na ako siya kadiyot nya. Kinsa to ang magpa-vaccine, okay ra kaayo kay di mo mabala ka, i-monitor man mo 30 minutes. I-monitor inyong BP, inyong heartbeat, unya kung okay ba. Usa mo pa paulion. Ako kay human naman ko, so paabot lang ko diri sa akong kauban. Naun naman ko. So mga kabandin, thank you sa inyong pagtanaw. Hinaut unta magpabakuna sad mo. Okay ra kayo, way kabalakan. Nya i-update mo inighuman nako kung unsa ang akong gibati after 1 hour. Salamat sa inyong pagtan-aw. Be happy, be safe. Bye-bye. Picture sinang bandin. So nibalik mi sa office. Back to work sinang bandin. Okay ra akong gibati mga kabandin. I-update mo next na sad video. Bye-bye. Thank you.